It's a banger. Check! Next battle! Tournament battle! Banal ni Cabra 2! Make some fucking noise! Asjo versus Errol! Tagahado mo si Mamagpag! Hindi na ko doon ngayon! Sa akong tuo! Palaila yung kong kalingon! Asjo, Centrimatic. Yo, check! Sa akong wala! Palaila yung kong kalingon! Yo, Errol Day, shoutout sa akong palangga sa tanang Wad T, Block 1 and 2, Skinner Rockers, Fake Friend sa tanan. Ug sa Judges! Maraming mong score sa ng cup kay kuha lang sa lang page ginadili. Yo, daog si Asjo sa Tuscoin. Ipili na mauna si Errol. So, maminaw ta. Tournament battle. Second batch elimination. Maminaw ta. Errol versus Asjo. Round 1. Errol. Before ko magsugod, nalaki ka na ni Sulti. Kung trip ninyo technical, first paminaw. Naka-appeal na gitug tour na! Maong palihog, iburak na yung pusta. Gipanganlan og bara di Cabra, maong kadahapak na imulo ka pa. Nabot nga na kog lamisa. Ang ipulutan, bisag kinsa. Ang itagay, pulmus vodka. Unang tuyok na nay matumba, bara di Cabra game. Yeah. Gikan gus kapildihan, oh. Pero di na advantage ni mo punyeta. Uhaw sa pagbawi, maong makaod karon sa gera. Need ko tong apildi para makaburak diri sa turna. Gituyo ko tong magpaubos ni B-Wayne para mahunat akong pagsaka. Huy puta! Diri masukat. Akong skills pound per pound dili mabangbang. Banga mo buhat, di maayo mo clown maong sa bracket ni matangtang. Diri iulat, pang juice no ng sound kay paludon kada muharang murag kalawat kan akong round kay panggad level imong atbang internals di ay. Sus kung ideas lang, dili ni basta-basta utuka. Ni-appeal ko ani nga turna, way laing nga tumong kundi makipagbanggaan og letra. Ug I will try to dominate. Hutdon tanang bugo. Karong tikangan tika sa first round, aw sa sprout di na ni katubo. Nganong kaniman boss? Sure kang makalibel sa akong pen game. Feel gid niya siya ang hero. Kana nga branding iya gi-maintain. Siya daw ang pinakagahi sa 16 ka buok. Yo dude, are you fucking insane? Kung feel nimo ikaw si Thanos nga tabangan diri sa turna, aw, eliminations pa lang imo nang end game, oh damn. Iya daw ibuhos diri ang tanan. Kalami nimo ibundak. Sige ari kay burak tanaw nato kinsay round sa mabungkag o billiards. Burak. Rounds nga mabungkag. Nagets ba ninyo akong scheme magisulod? Nga maparap battle man o billiards, suway kumpiyansa ag prepare. Di ba wala kay sunod? Bahalag na makasabot o wala. Basta sa creativity, di ko magpabaya. Di parihan ninyo nga mga suwat pambata. Grabe ka ba nga, mugama. Kalidad na nasa yuta. Mga mugna, pataka. Mga adik nga battler, di ka igugway tama o igo. Tama. Simple nga pinuntusay, ikaw makabuhat ka ha.
Kalidad sa battle akong gusto ipasaka, dili standing sa duwa. Quality over victory. Ingana ang pag-remix. Kamo gipaubos ang creativity, crab mentality sa lyrics, mga basic. Maong kining Asjo sa turna, sa poster ako'y mo badlis. Kung ligon ka grupo, akong scope shot, walay mintis. Di ba ang sentry kay sentro? So sa iganan, walay lalis. Pangbaid ni sa accuracy, maong sa sintrematic ko, mag-target practice, maong bang! This is my show. Ako'y bida, ako'y magbuot. Live in the snow, kay freezing kada load, pero dili ni pusil, ako'y mamili. Kung unsay mas bugat ug hugot, demolition mode sa Baradicabra, ako'y magpupot, bitch. Ningaw lagi. Nan. Siyamrog na yung namatyan. Game! Game! Yawa! Stika! Karon kang bayuta ka! Virginan, di ka! Karon na game! Game! Balik! Sana man Sprout! Inyong match up, makalaay! Mo'y pagbalik na ako battle, niya gapasagad lang mo og tagay. Battle, tagay, okay? Estilo sa buwang. May pagbalik na ako battle, nagapasagad lang mo og tagay. Kay unsa man ni bulong, ha? Panalay versus paangay. Totoy nagiatbang sa tatay. Sunoy na matangtangan ron og tapay. Kay unsa ba lagi nakaon ninyong Jack? Nang gawas raman mo galit. Pandemic rapper na gani itong uban kamo nang gawas ra nga way sakit. Oh, way sakit. Way sakit. Di magsakit. Kaya ko'y gitistingan. Sanang hagit, usakas masampulan. Di nasangit, wala kay kalusutan kay maskin wa pa kay sakit kana ako kamatambalan. Balag! Bayot! Kay nagsigi na lang kay pabadlong. Sa turnaon sa may mutuyog tumong. Busral, murag wapo ka kasanong. Nga nakaduwara man ni nako karon kay nalubtan ni siyang bulong. Kaon say feeling nga nalubtan kang bulong? Happy? Kanang di nakakinahanglan pang muutong para mo gawas lang ang imong tae. Kay bayot ka nga pisti. Ay ko ginambugi nga napildi ni mo si GK kay gitsupa ni mo sa taga-round. Mauwa siya kalahutay atod round 3. Ana siya ni GK. Bisagamay. Wajog ko mabilib. Promise, walay joke. Inyong fighter, murag kabib. Kay magsigi og katso. Si Kabib, magsigi og kachok. O basig magsigi og pachok. Hoy, amba! Wordplay Mongolyot! Mauna, nag-reference o gahi kayo nga UFC fighter niya, grabe po day kahumok. Bayot man po katinuod, o di na nakuha basta nga panungog, hoy bugok. Sa kabayot ni mo, makagamit lang o gahi, gusto na dayon nga machok. Battle to niyo, JK, di ba? Di ba? Pero anong gidabay ni mo kong crew? Nga ang sentry daw, bati o kanta. Well, di naman tanin ang angay pa na akong ikwenta. Pero sentry ang hinungdan nga nung nakasulod ka sa andana. Sentry ang hinungdan nga nung naakakaroon nga liga. Wa kay utang ka bubuton, imbis pasalamatan ni mo ang sentry, ikaw nanuoy nagbungat sa mga bati nga istorya. Real to! Real to! Real to! Ha? Inana siya! Bahay mo sita nga bati og kanta pero way kaugalingon nga track. Kung sitahon di ka kung asa ang imong kanta, ang ipa-front nimo ang back. Pusi kang dako, wa kay mapakita nga bayag. Taga-buaya pamantak ka pero sa battle literal kang tagasak. Kay kusog mo pa og battle. Maong patakag bungat na lang niyang hubog. Gipangayo ko, gipangayo si Desperado na ang pangalan dayon madungog. Sige kag pangayog mga bugat diri sa Sprout mura man sagkag makadaog. Pero karon, atbang na ta. Pasalamati si Bulong. Kay dako siya nimo og pagsalig. Pasalamati si Bulong. Kay sa pangandoy nimo sa ibabaw ako pa mismo maghatod nimo sa langit. Pasalamati si Bulong. Oo, pasalamatig balik-balik. Kay maskin dili ta ka level na himong mag-atbang ta karon, kay gitumong ka na sa kuwang bracket. Ug naalala ko nimo Bulong. Hili kag palawom-lawom pero sa imong tumong wala ka kasabot. Ilubong pati kag maayo ron murag uti ni Bulong na nasampak sa imong lubot. Bayota ka.
Dagan gig mo react about sa Sentry kay taga Mactan maka, di ba? Yeah. Sentrimatic daw hinungdan ganun nakasuot ko diri. Bugo kay ang buang, kamo din nagbayad sa entrance. Unsay natabang sa Sentry pag suod na ko diri nga liga hoy, unsa? Unsa man? Uwa mi kay may istorya nga mangwinta. Pagkatala. Siya daw, ako daw ang totoy, nga siya ang tatay. Feeling kay giatay. Ikaw diri ang maguwang pero ako ang papa, tay. Okay? Yo, round 2 game. Angel Olaer, yo, what's up? Inilog ka ning tapara. Di agi kay mas kusog pero pabor ka ning match up. Kay January pa lang gasuwat na. Grabe layo sa hunat. Wa man ta naguba ang Sprout boss, ganun ga pa uso man mo fixing. Pero pakauwaw lang nga naguna nakagsuwat nya dili gapon advance imong writing kay 1 month versus almost 5 months prep. Ayahaya sa kugtong. Pero 1:5 ang odds, meaning mas dako ko diri dag-on. Taas kay sila gihatag nimo nga higayon. Alkansi na ba ko sa movement? Pero di magmatter ang panahon, bitch timeless ako ang talent. Kay suod ra mo organizer, mong makakontra mo ginsakto. Kay suod ra mo organizer, swerte ka, saba kay to. Kay suod ra mo organizer, mong makakontra mo ginsakto. Duol ra mo pantalan, mong makapili mo barko, pero nganong ako. Kay ganahan kag food trip ra mong first round. Ang labas nimo kay pass mo murag Lunes sa birthday ni Sean, imong desisyon sayo kaayo, huy pakyo. Big fish daw niya ka-rival. Iyang ka-grupo mo na mindset. Aji, sakto ta kang makasud ni sa finals. Kundi pa lang may ka-bracket, kay top tier daw ni sa Mactan. So delikado kay kakuya. Pero kung feeling mo big fish ka, ti maning mas deadly ang buaya, yate ra. Kusog ra kag tingog mong naa kay dungog. Pero mga gama dili pang pusa. Saba-saba ra ka sa scene, murag iring nga gabiga. Beach ka nga pispi. Not classic kay dili classy. OMG, bantog day sponsored kas ginadili kay samas ilang design usara ka kapusi. Beach please. Di ba sa ginadili kay na iring nga design? Beach please. Ingani ko kakusog mo dag suwat kada bounce. Master ang communication. Ma-feel ang aftershock sa kung round nga murag postpartum depression o aftershock. Sa kung round, postpartum depression. Pinugos ba ang utong? Pues sa kung reference ni Mukala, pagkayawa, reverse nga pagbuntis, ikaw ang ilaglag karon sa bata, maong tata. Kung panindutay lang mo tanom, managkutay versus herbalist. Gamay lang mo tatak, tato nga minimalist. Kay ginamit na ang gibisbis. Sige kopya pa putragis, puro recycle ang gifocus, Mr. Environmentalist. Ganan mo pruweba. Nag-fake choke ni Bohol, na siya. Peke imong looks. Peke imong kaalam. Kay peke isa di mong books. Ang imong kapeke, sa makapeke isa kong choke. Wow! Solid kayong kanahan. Biliba man! Pero kung ganahan mo Tagalog version nato, paminawa lang ninyo ang Sayad versus Lil Jon Bagagnaw. Pinakaunang fake choke sa flip top, gisuon sa hunghang, gibisaya ra nimong ka Sayad, wa ka na buang. Angel set Jim Olaer, hoy pack shit sayo ka og gihagit. Di magsilbi sa akong tactic, mapuno karon og packsit. Nasugatan mas bagtik karon sayo kay kanasangit kay grabe ni kahait mong pistingyawa ako hinungdan niya kining Angel ang musaka na sa langit. Okay baw na mo. This is my show. Ako'y bida, ako'y magbuot. Live in the snow kay freezing kada load pero dili ni pusil ako'y mamili kung unsay mas bugat ug hugot. Demolition mode sa Baradicabra ako'y magkupot, bitch. Ikay bitch ba yun? Wa pa ko nauman, gay time. Wala! Nilihok nagbinayot! Tuo ka di ka personalon, pwede magani ka humanani ato ni sumbagayon! Buang ka! Auto game! Game! Di pa dungog na tikas bulong. Okay na mo dia? Okay na mo? Nadungog ni mo ang bulong. Apan di matupang hagit. Ning kagat ka sa paon. Di karon gi ka masangit. Gigamitan ti kag bulong sa tumong na masuwaw ang imong kapildihon kung ako apang isyagit, pildi na ka. Ha? Diskuhido ni padulong.
Dismayado ang nituong. Sa kung tingog kaya nimo nga motupong, nya pildihon lang ti kag honghong. Kay wa kay na ni Choy. Pang choy-choy ra na imong porma. Binagsik pa kayog mga linya niya ang bantang nagsigil ag pakikay. Extra small nga open side parisan dayog maong sa ukay-ukay. Kay tanawa ra gud ninyo ang looks. Puta mas may paman mamantang nimo si Tox. Taga buaya gid ka sa. Kay usa ka sagpausuhan ng Crocs. Nya madungog-dungog na ako nga gipangayo ko nimo. Hey. Swerte ka. Kana mo'y swerte ka. Kana mo'y swerte ka. Di ato kung ako ganiha. Ah, shit! Padayon na diri! Padayon na diri! Hindi na sila! Game! Nya madungog-dungog na ako nga gipangayo ko nimo. Ha? Sure ka? Nakigsikit sa kainit nako nga dala. Nakigsiksik nakigmatch. Aron ang i-roll, sad kay magbaga. Kay di magsilbi diring mga piki nimong pabugoy-bugoy. Og mapildi ti karon tsaba og ginilak sa social media sa mas pagkapildi nimong loloy. Ana siya ni loloy. Lisod pildiyon ang bata nga nagtubo sa figure of speech. Hinla! Pildi! Loloy! Loy! Figure of speech, pre! Ginagamit na namo kanunay. Kung tunay ka nga butler, pag multi sa dusahay, ka na mo doble po patay, di kay sulti ra nga atay. Sa maragibangga ni may mong sinuwatan nga binoldi. Sa sinuwatan na akong pinakatay, atay! Mo na ni perspektive nga mo alsa sa maktan. Nga nagsigi manggani kag kapildi. Kung gusto kang alsahon ning maktan, dayungin ninyong Jake og Jiki, mga bayot mo sa FB. Maunsa la, Mr. Main Event. Mr. Main Event. Unya pildi. Nakadawat ka og achievement nga adunay kapintasan. Saba magugay ka sa imong post nga ikaw si Main Event, maungdaghan sa imong gihilasan. Apan sa gisudlan nimong kabuang ako ang imong kagawasan, sige ikaw na Main Event. Ikaw na'y kinalasan. Basta karon ako ang imong katapusan. Kay wala. Finish na. Sa poster, X ka. Balik na lang sa undercard next month. Kay sa turna, game over ka. Kay 1 og 2 pa lang klaro ng human. Ngano laging ako'y gisuwayan ni nakakaon kastagam. Busgats, man ako ni Irol. Pwede na ni nga dagkutan, palagbayot. Kawak ni mo Choyoy. Wa kayo, promise. Wa kayo. Nya, alsahon daw na ko amaktan. Buang nga. Alsahon daw na ko amaktan. Muna ingon sa pisti. Taga buaya ang paalsahon kay ang mga taga diri. Di ka daog. Bugo. Nya, nanong pagsumbagay. Kay sa battle, gamay man og chances. Mangnong nalag personal nga sumbagay kay sa verbal hinay man og punches. Unsa sumbagay na unsa. Ano kag bata eh. Yo, gang! Tata Asjo. Nakaduwa na ni Tagakay, BSK, Rapolo, og diri sa Sprout. In short, guwang na ni sa eksena. Pero nakoy pangutanan ninyo ba? Matawag bag veterano kung murag bag-o gyapon mo letra. Imong ka grupo ray mo tuo nga lig-on ka. Pero reality check, dili high imong breeding. Ang labas ani diabetes kay imong confidence puro gikan sa sugar coating kay real to. Nangaraan na lang ka sa rap battle ta. Banga gihapon pagkalaway. Lain kaayo nga butang kung taas kay kag confidence level pero imong skill set wa na bagay. Ubus kay kag pain game bulok. Feeling may kayo ang pisti. Litsi. Timanita nga gifted ra kag tingog pero wa kay kusog nga nasulti kay pinaka decent niya nga performance katong tuon to. Kita mo silang tuon to. Pero sa solo, Pacquiao dili ka hari, dili ka prince. Pasabot nga walas imong jeans ang kamaayo kundi nasa imong migong jeans. Mo ding undefeated ang buing. You know what it means, bantog day nindot og standing kay perminay kauban nga jeans mao na ta. Puro salig lang ng inyo, puro kauban nagbuhat.
Dili pwedeng walay tabang ing anak sila muhunak. Usa ka battle, tanan mo ambag. Mo ding grabe kaatat sentrimatic giday lang grupo kay may magtunga sa suwat. Di ko nimo kaya ta. Mo ngay kuhambugi nga nangaraan na ka. Sa imong utok ning tali. Kung hinog na ka sa eksena, ti man niyang hilaw mas gahi. Bunga versus udlot. Mong sa agwat namo walay thrill. Pero anad na ko buslot guys, you know the drill o drill. Buslot. Akong forte lyrical bars, walay kaso. Kung iyabu akong potential ta, mag-awas ang baso, labas nimo critical. Pagdala na lag floor wax kay mahagbong karon og largo, magsinaw imong karir kung ako ang mulang pasok. Mo ni nangaraan sa battle rap. Giano raw bagong batch. Ikaw ang bartender dirita, pero ikaw ang nidawat og daghang shots, maluro ni ron sa akong mga bara. Hantod sa ang kabanga, kay dili na niya ma-feel. Sige deal, dawata tanang tagay ta para mahubog sa dimong skills. Dili ka pang first five, ako pang liso murag range. Naglingkod na ako sa akong trono, ikaw na pa sa inyong bench. Sa imong kadugay, wapa ka ni tatak. Ako hinay-hinay na, nya taas pa kaayog time. It's not fine. Wala pa kayo napamatud-an, nya hapit na mahuman ang imong prime. Kebaw kang tiguang nakata. Kebaw ka anak. O kebaw pud kang killer ni kung hisgutan kay lyricism. Mudawat og kapildihan, kinigon sa constructive criticism. Puruhan ay, hapsay. Pero may nakaigim ako ang written, maong karong gisabong tangtanan na akong tanaw ninyo kay chicken. O sabong chicken at last! This is my show. Ako'y bida, ako'y magbuot. Live in the snow, kay freezing kada load, pero dili ni pusil, ako'y mamili. Kung sa'y mas bugat o gugot, demolition mode sa bara di cabra, ako'y magpupot, bitch. Bitch, imong naong, patakara ka gribat. Saan naman ni judges, ha? Di ko no mo daog, ang buhaya ko ni mo alsa kay maoy daog. Kunik din na, ha? Rap game ni. Patakara man ning tubag. Judges kung flag gani ang pagkaribat o minus points na agad. Buang ka. Meron ka. Round 3 game, buhay pa ta. Pagbutos bara ni Cabra, usa ka sa gipasalba. Giat bangag taga kalunasan. Ang resulta, naigo kaskulata. Grabe ang trauma. Lingi-lingi sa kilid, basig na ay mo amuma. Boss, paltos man inyong gipasalba. Mao manuoy, nagpasalba. Nagpasalba. Okay? Kay girepresentahan ako ang Sprout. Nahimo kong wayan, ug bisag asa na lang ko ibala. Gibulabog na ako tanan liga. Ikaw ni battle na kadire para naa kay pangambog sa imong social media. Mao kong feeling nimo kalibel na ta. Ani ay dapog si mo ang ulo. Di man ing pasalba ra ka sa liga. Samtang ako ang giila nila pambato. Kaya kisay mga friends sa Facebook, ha? Bantay mo. Saba kay ka sa FB. Balik-balik ra ba ang mga maydi? Kung dili ka to mga battle niya nangangagi, battle niya nga umaabot og selfie niya nga naginani. Kaya nga no, maginani kasi mo selfie ha? Ha? Tubag! Para matabunan ang ipon ni mong pangag. Apan ka ba uming pusi ka? Siyempre naakay bangag. Pinakabati lang, mura nagsikin sa mo istorya. Mismong nagikan pa niya nga na ako ni dagang pamaagi kung saon pagpildi sa kontra. Apan nagsigi kag kapildi, wa kay daog-daog, mao ba nagipauso nimo nga meta? Kay Biwin pong pa niya na ay mga rapper nga may sa battle unya wak sa kanta. Naasay mga rapper nga wak sa battle unya may sa unsa? Ha? Diklaro tanan nimo pag-istorya. Karon asa naman kay butangan ang duha kung wak ka pareha? Oo, wak kay ka pareha. Naginusara kang bugo. Mas may pamangani tato nimo siro. Kaso nisikit siya sa maong nahimo siya nimong iro. Stiga. Pero lain pa yato. Player din ning bata, ah. Bowler samputa! May kay mo daw bula, di na gani halos masipyat yung itsa. Kung siya po yung crossover, kung siya na po yung depensa, di naka-crossover ang kontra. Matik turnover na kay may kay ni Mangilog og babayi. Oy, issue! Oy, issue! Welcome sa atong game show. Ang issue!
Kay Sinechite. Kay Sinechite. Ang ibay na imong gihahok. Oo, nanguha ni babayi. Kato paging naay uyab. Duha ka tuig ilang panaguyab. Sa uskabuan nimong inuwag sa babayi ang hinungdan silang panagbuwag. Kay gibadlong na ka. Apan murag wala ra nimo madungog. Karon i-expose na ko imong kabuang para magpabili ni simong dungog. Kay grabe na po nang uwaga, choy. Murag na sobraan rapod sa laming. Gibadlong na ning iruwa og se. Nangitagig paagi para ang babayi iya makairing-iring. Kuwang na lang muluhod sa imong atubangan akong migo. Apan di daw ka ma-please. Pagkabuwag ilaw niya ikay ni Puli nagpasalamat rapod siya. Kay magparis gidaw ang snitch pudog ang bitch. Kaya ang snitch, magpabilin gid na snitch, di na gid ni mausab, magamay magmadako, kawat gihapon na matawag, dakong issue na gani kay Tipsy di nga nanguharag suwat, unsa na lang ganing buwa nga nangilog giguyab. Mao sa mga nasikit ani, unsa ka mo makaanggo, nirisgo magani nisdili ka ila, unsa na lang ka sa suod pa na amigo. Kay boss, sa akong krog sa tanan akong higala. Kaila mo na ako, di ko patakag sakay sa istorya. Nakaparat lang nimo, choy, ang giagrabyado nimo maayo ng bataa. Nagtubo na nga walay kontra. Karon ko pangutan na akong sa isala nimo na ako. Karon ko pangutan na akong sa isala nimo na ako. Kay tubagon ti ka ugwa ka. Di man hindi pa kawawa na ti ka ngawa pa kay sala na ako. Unsa na lang makasala pa ka sa kuha. Palag! Kay pakauwaw! Pakauwaw ra ka sa imong lugar. Nga imo pang giripin. Sa kabuang nimo ang buhaya pamaangin. Unta nagkatuna kag kauwaw. Umaskin man lang sa kaugalingon kay malain. Kay ikaw buhing nagpamatuod sa istorya ni Aji nga buhaya ang inyong lugar. Pero usa ka nagpuyo ditong bitin. Fuck this bitch. Dagan kag sayop na gibuhat sa imong kinabuhi. Sa kadagan murag di na nasakto. Sayop pud ba niya akong gibuhat? Ubasig ako'y kaayo aron sad ka makaamgo. Kay gibahina na ka sa gasolina. Apan wag hapon ka makontento. Nasilo ka sa dalan akong kalayo karon di na nako salangan nung nidilaab ka. Kaya ako ang imong gipangayo. Bitch. Yo, check! 7 battle of the night! Nagaan to mo si Mamapak! Meso fucking nose! Errol versus Asjo! Tournament battle para ni Cabrados! Judges! Yo, Nooks, MBK 13. So, Errol versus Asjo. Butar ako, no? All 3 rounds, Asjo. Klaro naman, aggressiveness. Nooks! Mikey, all 3 rounds, Asjo. Complete package mo siya na siya. Multi, bars, joke. All 3 rounds, Asjo. Yo, ako gi-vote kay si Asjo. All 3 rounds. Okay ra pod nga duha ni fight pod siya. Mas lamang ang presence ni Asjo. Pero overall nindot nga duha. Ibar 1 ug 3 kay Asjo, round 2 kang Errol. So para nako lang kanang kuan kay siya 4 bars mataas na ang setup das nag-stick sa kanang slow it down nga concept. Bali kung sa technical side lang mas pabor siya pero mas natabunan sa pinuntuhay nga kanang kuan ni Asjo. So sa ako lang nakoy gilista by points lang, so mas pabor punchline count pod si Asjo. So Asjo. Yo, kran, konkreto. Laro nang ngayo. 3 rounds Asjo. Yo, check! Tournament battle para ni Cabrados! 7 battle of the night, Errol versus Asjo. Judges decision 5-0 Asjo. Yo, shoutout sa tanan ni suportahan eh. Shoutout kay Errol. Shoutout sa si Tani Pamilina, sa Alvin Dre, Jumar. Si Trimatic, nagarakan na sila. Sprout Production, Busgatok, nas likod. Ginadili, NWS. Tamat. Ay mo ito ni Asjo, fake news na to. Dito ako mangilugay ug uyab. Yo siya. Salamat. Unta na pay sunod.